Gitugaw sa magnitude 6.0 nga linog ang syudad sa Masbate. Base sa Pebbles ang pagtayog na batyagan alas 2:10 ganina nga kadlawon. Ang epicenter nahimutang sa southwest sa Batuan, Masbate. Nakatala ang Pebbles sa intensity 7 sa Masbate City, Masbate. Tectonic ang origin sa linog nga nabatyagan usab sa mga silingang mga lalawigan. Sa Hulagway sa PDRRMO Masbate, naguba ang kabahin sa Magallanes Coliseum sa Dakbayan sa Masbate. Nangagusbat ang pate sa Kisame ug Atop. Dugang sa Fivox nga mabatyagan ang mga aftershocks. Samtang nakasinati usab og pagtayog ang City of Bugo sa Northern Cebu. Ug kay silingang lalawigan sa Masbate ang Eastern Visayas, hinungdan nga pipila ka bahin sa rehiyon nakabatyag usab niini. Nasinati ang intensity 3 ug intensity 2 sa pipila ka mga lugar sa Northern Samar, Eastern Samar, Leyte ug Southern Leyte. Hinuon bisan pa man sa kusog-kusog nga nabatyag ang pagtayog matud sa Office of the Civil Defense sa Eastern Visayas nga wala ray natalang kadaot. Upon assessment po kaninang umaga, wala naman pong na-report na damages sa mga nakapil ng intensities. Although right now, we are still gathering data naman po kung meron na po silang na-gather. But